So, hi mga Jai ug mga Zoy. So, karon isa to mag-vlog no, magkuan sa to mag-feeling singer. So, pina-vlog type gyapon kay nag-vlogger pa ta kung hindi man dito mag-vlog no. So, so karon nagbuhat sa taog cover about Hayaan mo sila nga gikanta sa Battalion. So, may yeah. Okay, so muna kasi sa dalungan. So, karon magbuhat taog improvised version. Is a virgin. Virgin. Kani siya nga kanta kay mga dedicated sa atong mga friends. Mga atong mga barkada nga sawi sa ilang crush. Yes, atong gaasa gyapon nga bisag 2018 na Diyos ko dai mga doy wa pa mo mag-move on. Char nagsalita. So, Battalion. Handa ka na ba? Handa na ako. Before I start my video, i-share ni sa mga friends para makasabot sila nga dili sila magtayon silang crush no, walay forever silang crush nga mag-move on. Daghan palain dira sa kalibutan, pwede ba ka mag-search dira. So muna ni siya ang kanta. Let's go. Imong crush na giatay, imong doghan gipatay, pagkasakit lagi ay gipaasa di ay gipaasa ka sa imong crush na giatay. Wala ka nagdahom nga maing ato man di ay, di ba anak ko nimo ay tuon niya ato, gahi man ka og ulo awan say nahitabo. Oh. Paasa ka raman inday, abi nimo unsa na mo di ay, nagsakit ang imong dughan kay kalit ra kagibya. Bisag wala ka mo'y kaibigan, ikaw ra jud nagabaan. Dili man ka magpatuo sa imong amigo, sila nakabalo sa iyang lihok ato. Nagpadala man ka sa imong gugmaday, tanawa raon sa nahitabo nimo ay hindi kita sa dina down. Imo man ang feeling spray, hinay lang tagaw makabuang ka na pre. Kung naaman gani mo abot ay sagtog pa pre, ila sa ayaw pagdali. Kabala ka kung diyaan ka niya, makapili ra lagi ka, daghan pa diha ay nabuang ka naman di ay pagmata diha. Hantod sa kasabot na ka nga dili mo magdayon duha, nga di pa mo uyap ug walay ka mong duha. Sa atoa pa ka mong duha kay mag-amigura, busa Sila Parody ayaw pagkabuang. Sa imong crush na giatay gihimo kag buang, mao ka ayaw dayon basula ang barkada nimo. Naminaw unta ka wala unta ka nahimong pero ayaw laka ang tao mura ka og uto-uto. Pag move on na oy 20 na ambot nimo oy.